Mayong gabi, mga higalaw ka, mga eksyo, sa kata sa ito ang programa sa TV Apologia, Gipsindahan sa Lay Catholic Apologist International. Ano sa bako, making uban ka ninyo sa hamubo nga panahon, aron na panagisgot sa mga butang na may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So, karon mga higala, ato ning sugdan ng atong programa, pinaagi sa pag-ampo. Kitanta ng palihog, sa ngalan sa mahan, ug sana, ug si Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo langit nun, salamat ni Ginoo sa pangagihatag ni mo kanamo, niini mo kagabihon, nga diin gitugyan ni mo kanamo. Unta Ginoo, kining maong nga kagabihon, unta ikaw unta magauban kanamo kanunay, sa mga panagisgot sa mga butang nga may kilambigitan sa among pagtuo nga imong gitugyan o gibilin sa Santa Iglesia. Ginoo, usab panalangini kung ubani ang mga tao nga nanimati ni ining maong programa, unta Ginoo imo silang ubanan kanunay o tagaan sa grasya sa pagdawat o pagsabot sa pagtuo sa kamatuuran nga imong gibilin sa imong simbahan. Kining tanan among gipangipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoog sa panabang sa malangit ng inang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginuo na kanimo. Bulahan ikaw sa babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala igampo mo kaming nga binangop kanimo. Ug ang tanang mga wala bidangop kanimo ilabi na ang mga mason ang magitugyan nganha kanimo. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So welcome sa ito ang programa sa TV Apologia Gipsindahan sa Lay Catholic Apologist International. Kininyong ubos nga lagad igsoon sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Ako makiguban kaninyo sa hamubo nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So may gabi kang Sir Tata Pulbadora. Sir, may gabi o kumusta? Nya di na ko makita ang tawag ining mga names sa nag-kuan karon tanaw sa ato ang live streaming. Nya kung pwede mag-comment mo sa ato ang tawag ining comment section. Sa man ni nag-kuan man ni. Nag para ato ang makita ang inyo mga pangalan o ato apong mag-greet. So ubanay ko ninyo sa hamubo nga tawag ining panagisgot kay actually mag-live stream unta ako sa duha ka linya nato sa social media. Ang Facebook page nato kining ato ang gigamit, The Lay Catholic Apologist International, o ang ato ang YouTube channel, The Lay Catholic Apologist International Official. Pero ang problema lang kay niabot na ko sa kanaimitawang limit sa oras nga ilang gihatag kay libre raman to. Nya pagkahuman pabayro na ko nila o bulampas pa ko dito. O nya $20 ang ako ang bayaran every month. Nya pabayaran nila sa kuha ang whole year. Muna maglisob ko niya. Pagkahuman, ang nahitabo is si Sir, kalimot ko sa name, itong sa Cagayan, ingon sa Sir, pwede to, grad, pwede to nga OBS. Ako pang istadihan ang OBS, maglisod pa ko kay napunin problema po ng ako ang kamera. Kamera katong sa webcam na ako kay katong ako ang isa ka kamera kailangan pa to installan og application dinhi sa to ang computer para magamit nato tong isa ka kamera. Ya kato pong tong DSLR nato nga kamera same gihapon kinahang lang gihapon siya og kuan og tawag ining application man till now wala pa nato kaayo nagamit pero magamit gihapon nato na sa umaabot pag makabalo-balo nako. Kay kining atong gihimo karon is kuan ni kanang ako ang tugtog, ako ang sayaw. So morning tawag ining nahitabo karon. So thank you kayo sa inyong pagsubaybay nining moong programa. Nya ayaw kamo kalimot sa pag-like and share and follow sa ato ang Facebook page The Lay Catholic Apologist International og sa ato ang duha ka channel The Lay Catholic Apologist International Official og ang RJ Seno the Second TV. Nya kay karon kaloyo si Ginoo niabot na tag 739 alipay na kay kuana niya pagkauman ng atuang kuana ng atuang RJ Seno the Second TV ni abot na tag 538 abot 39 na po ganit siguro ron. Mayang gabi kang Sir Godwin Franco Montoya from General Santos City. So shout out sa mga kining faithful din na mga traditionalist faithful na gidumalaan sa Society of St. Pius X ng mga pari. Mama na itong mga buutan ng mga pari. Okay? So, muna nga, gusto ko unta mag-live stream
sa duha ka linya, pero dili magyud itugot siguro sa Ginoo. Muna magulat na lang ko kay mag-open man po daw, ma-refresh na po daw ako ang program is tomorrow 28. So magamit na po nato ang kuan. Magamit na po nato ang atong StreamYard. So maka-live stream ta sa duha nato ka kuan, duha nato ka linya sa Facebook and kining sa YouTube channel nato. Nya ayaw magkalimot, again, balik-balik ko na ko, pag-like, pag-share, pag-follow sa tuang page, niya i-share ninyo na, kaya para daghan pang maabtan sa tuang gitawag o programa, o usab, sa tuang YouTube channel, The Leica Thalik Apod Official, o sa tuang RJ Seno, The Second TV. So kagahapon, ato ang ipadayo ng tuang gisgutan na kagahapon, katong mga iya, o tawag ini mga kaaway pod, sa simbahan ni Kristo nga naa sa sulod o naa sa gawas. Kanang mga higala nato nga mga dili katoliko, kuna na sila kanang given na nga mga kaaway gyud na sila sa simbahan, musugot tag sa dili. Wala ka nang gipatuo sa tuang karon nga atoa na sila mga igsuon nga naa sa gawas o sa nakadakong bakak. Nganu man tungod sa hinungdan na kana sila naningkamot sila pagguba sa pagtuong katolika, naningkamot og dagkong kompetensya sa simbahan nga iya ni Ginoong Hesus Kristo. Gubo nila ning maong simbahan na pinaagi sa mga paghimo o mga atake aron daghang mga Katoliko ang mamiya sa pagtuo. May gabi kang Sir Ruel Polvadura from Tagum City. Okay. So, mauna nga, sumala pa sa balang kasulatan, Oseas Kapitulo 4, Versikulo 6, ingon pa ni Propeta Oseas, ingon pa niya, nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Muna karong panahon na, sagad ga ilang ikumbinsi, gantong mga Katoliko nga, ang tao na ay nahibawaan, to dili yun ingon anak na dako ang nahibawaan sa pagtuo. May gabi kang Sir Manuel Tupos from Bohol. May gabi din na, Sir. So, kana katong naa sa gawas, so ang ilahang ginabuhat, pakapinan ka og tawag ining bugas, pakapinan ka og noodles, pakapinan kag tinapa, magsaka-saka sa inyong balay, nya tudluan kuno ang inyong pamilya, mahitungod sa Biblia og pulong sa Dios. Unya pagkahuman ang sumpay ana, atakihon ang pagtuong Katoliko, unya pagkahuman kabigon ang tibuok pamilya, maabto dayon sa ila. Ngayong gabi is Sir Ramel Labinaro. Yeah, Sir James Sandigan, may gabi idea, Sir. Okay. So, ang ilang ginahimo, ganihon nila itong mga Katoliko paggawa sa simbahang Katolika. Yeah, kinit mong kaaway po na naasulod sa simbahang Katolika, pailhon kang Katoliko, pero papraktizon ka, pabuhaton ka sa mga butang, dili buhat o pagtuo sa simbahang Katolika. So, sa gawas, ang nahitabo, atakihon nilang simbahan, kinasimbahang Katoliko, yes, yung wani. Pagtulunan niya, iya siyawa. Kinipong naapod sa sulod, ang pagtulunan niya iya siyawa, ipaila na iya puno sa Diyos. Wala nga, ang mga Katoliko, ang simbahan si Ginoo, grabe, gidusakto-sakto sa mga kaaway ni ining maong ha, simbahan na muna si Pope Leo XIII na ay vision na nag-istorya ang Ginoo ug ang yawa. Ingon pa ang kining gitawag og yawa, Lord, gubo na ko ang imong simbahan. Ingon po ang Ginoo, ay, ikaw bala, guba. Ingon po ang tawag ining yawa, tagai kog higayon, tagai pod kog panahon. Kasi tubag sa itong Ginoong Hesus Kristo, ingon pa niya, naa kay kahong, naa pod kay panahon. Sumitugot ang atong Ginoong Hesus Kristo nga ang iyang lawas, ang mistikong lawas nga mo ang simbahan, sulayon kini siyawa. E bisan gani siya, gilatos. Iyang iyang physical yun na lawas, gilatos, gikulata. Gitugutan to niya nga mahitabo. Maupon niya sa mahitabo ron, gitugutan niya nga latuson kining maong simbahan, gikan sa gawas o gikan sa sulod. Kaysa tinuod lang, katong burden na gibati ni Kristo, katong pag-antos niya, pinagkabugat katong naa sa sulod. Maupon niya karon ng panahon. Kala naa sa gawas, kung na tawag anang brag, bulak-bulak na sa pag-antos ni Ginoong Hesus Kristo, ang kuyaw, kining naa karon sa sulod sa ato ang simbahan Katolika. Ang sa gawas, bingon dayon nga, oy, naglinog man,
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. In nomine Patris, et Spiritus Sancti. Amen. Oy, ni uyog mayuta! Nag-angpo ko kayo, tanong ko yung bumbulo, kung nilipong, suslinog naman di ay! Wala akong kabalo kung pila ka intensity ang nahitabo ng linog karon din sa Davao. Ang gawas, murag saba na kayo. Ambot, kinsa ilang gisinggit. Ako, naglingkod ko dari, mag-ampo lang takay. Mama na ka to ang tawag anang mahimo sa panahon nga naay natural calamities. So mag-ampo ta. So ato ang giampo. Kanunay, ang ato ang panahon nga unta luwason ta aning gawas aning pandemya na apay mga natural calamities nga mahitabo. So na ay tawag anang dako-dako gyud nga amot lang pilpila to ka intensity karon nya gibati gyud sa palibot nya murag taud-taud ang ato ang kuan taud-taud ang dagan sa ato ang earthquake din ni sa kuan din ni sa Davao karon. Iuyog yun ang balay. Okay, so padayon ta. So ang simbahan, ang kaaway niya nga naas gawas paningkamutan og guba ang pagtuo. Pinaagi sa kanang dayag yun nga pagpangataki. Ang naapo sa sulod sa simbahan, gubaon ang pagtuo, ipailanga kinimuni pagtuong Katoliko pero dili na. So mahitabo nga ang lawas ni Ginoong Jesucristo, ang pag-atake na sa gawas na apo din sa sulod. Muna ang mahal nga birhen kining inahan sa simbahan ni Ginoong Jesucristo. Kanuna nagapahimang noan ng simbahan na. Kanong ginapahimang noan mang kining maong simbahan na tungod kay dili sa gusto nga dagha makalag mga impirno. Nganong dili man sa gusto nga dagha kalag mga impirno tungod kay gigug mabiya sa Dios ang kalibutan. Gigug mabiya sa Dios ang tawag ining tao. Pero tungod sa pagbuot sa tao, tungod sa iyahang ka ng tinguha nga mas mulabaw pa sa Dios, kay karong panahon na tanawaw pandemic. No, instead ang tao mo duol sa Dios, instead ang tao mo tawag ining mudangop sa Dios ngining mo ang pandemya, dito na inuon sa vaccine dangop. Yung mga sila nga gigamit nas doktor ng vaccine pero dapat unta mo resulta ang pag-ampo ang pagpasalamat sa Dios. Pero nabati na dunggan karon nga nagpasalamat sa Dios kay nabaksinan? Wala. Pero ako di jud ko pabaksin pud kay gilang ato nang isbutan puhon-puhon. Di ko pabaksin gawas ug pugson jud ko. Ha? Ug pugson jud ko mga baksinan. Okay. So, pero ginrespeto gyapon na gutong mga tao kun nga naghimo nagpabaksin. Okay. So, ang atake sa simba sa gawas katong mingon nga ang maglarawan, Diyos-Diyos na, mag-ampo mo kong Santa Maria, magsimba mo kong Santa Maria, kining ang inyong mukaon mo o kining dinuguan, mukaon mo daghan. Daghang atake nga nasa gawas. So, katong mga inosinteng Katoliko, dalira ito makuha. Mabito, nga sagad sa ilang membro, gikan simbahang Katolika. O niya, kuya, pag yung kaya ang ilang ipaon, kay sa Katoliko pa ko, daotan kay ko, sa Katoliko pa ko, ang kanang usana, kanang himabay ko, sa Katoliko pa ko, kawatan ko, sa Katoliko pa ko, palahubog ko. Muna ilang nanas gawas. Luay kang simbahan Katolika ay gipasangin lang sa ilang kadautan. Karon, pag-abot sa naas sa sulod, kuya kayo kay nagpaila, managingo na ginoong Jesucristo nga nagbistig karnero apan lubo di ay. Nganong lubo man, kay makita na ito nga buutan, makita na ito nga maayo ang iyang gibuhat. Pero ang iyang gitudlo makamatay o makapatay sa kalam. So unsa may timailan ana nga kanang nagsunod sa butang gitudlo nga makapatay sa kalag.
Kana ang tao din ang pasimbahon. Ang tao dili na pagtuon sa kanabitong misa nga gimisa. Rito nga gigamit sa unang mga apostol, sa mga disipulo, sa mga santos, tagikan sa 1st, 2nd, o 3rd century, gipasapasa hangtod karon. So ano, sir, pariha raman na, sir. Dili pariha. Dili pariha. Anong may ngumanta nga, dili pariha, tungod kay mismo gani ang Santo Papa na to karon. Nagsulti, di ba? Ang PLM is usa siya sa pamaag nga naka-cause og division. Subuti pasabot ang kantong gitudlo before ang Second Vatican Council o kining mga post-Vatican Council popes na kining maong traditional nga Latin nga misa mauni ang nagtimaan sa kahiusahan sa simbahang Katolika sa pagkahiusa, sa pagsimba sa Diyos diya sa pamaagi nga pagsimba nga pinakataas tungod tigihalad ang lawas og dugo ni Kristo dito sa altar isip dili madugoong sakripisyo gihimo karon og usa lang ka simple og usa lang katawag anang silib siyon. So instead of tagdon sa katolikong pagtagad gitagad siya sa dili katolikong paagi. Kung saan manibot pasabot na ako nga gitagad sa dili katolikong paagi kanang paggamit sa rito nga dili katoliko. Nya sir, no, basig makuan ka na sir, basig masipiat ka na sir, di kita mahitabo nga masipiata ano man ang awaragodo before ang Second Vatican Council. Even ang sa panahon sa Second Vatican Council never nagamit ang Second Vatican Council fathers o Novus Ordo Missae. Wala sila magamit, anak. Nagamit lang na after nga gi-implement o gipakanaugan, gipakanaugan o bula ni Papa Paulo VI, katong nga Missae Romanum, diya palang nagsugod ang Novus Ordo Missae. So, ano kayo naman ko nga atake na sunod simbahang Katolika? Ano man, tungod kay ginapaningkamutan sa mga kaaway ni Kristo nga iles ang pagtuo sa mga tao diha sa sakripisyo sa misa. E para nila ang misa pagkaon lang. Para nila ang misa celebration lang. Para nila ang misa it is only an assembly or gatherings. No, dili. Para sa mga katolikong tinuod o katong katoliko nga nagsugod sa 1st, 2nd, 3rd hangtod sa 19th century ang misa usa ka dili madugoong sakripisyo pagpanghimayad sa sala o usa ka selebrasyon. Dili madugoong sakripisyo tungod kay gisubli ang sakripisyo ni Kristo dito sa altar sa dili madugoong paagi. Muna ang pari nakatubang dito sa altar gitawag siya the altar Christus. Ganon man kay gilitok niya ang pulong dili na iya kundi ang paglitok sa pulong ilabi na diya sa konsagrasyon. Ang paglitok niya sa maong pulong gilitok niya in behalf of Christ. So katong pan o bino na kambyo to, na balihin to sa lawas o dugo ni Kristo, pinaagi sa pulong ni Kristo nga gilitok sa pari. Nga this is my body, this is my blood. So gipadayag na, katong sa traditional rite, gipadayag yun na kana sakripisyo. Kay sakripisyo man, nganong sakripisyo man na, tungod kay kana ang paagi nga ang Diyos mahupay siyang kaligot-gut matag-adlaw against sa tao. Diba, ingon ni Propeta Malakias, Malakias 1:11, gikan sa pagsubang, hangtod sa pagsalop sa adlaw, ang putli nga halad, igahalad nga to sa Diyos. Na naman, tungkol kay ang Diyos, hindi rin na gusto sa halad sa mga mananap, manang Hebrohan ng Diyos, 2:5. Kung dili ang gusto niyang halad, katong putli, o kana nga putli nga halad, muna ang atong Ginoong Jesucristo. So sa tuang simbaang Katolika, taga-adlaw gihalad ang atong Ginoong Jesucristo. Isip sakripisyo aron ang Diyos mapuy-puy or mahupay sa iyang kasuko batok sa tao. So, mauna nga ang mga pari
before ang Second Vatican Council, kadaghan mulungod, kadaghan mangurus. Unya ako mag-ingon Dominus Boviscum, di ginamutan og tao. Ngano man kay wal di ang concentration na dili sa tao kundi dito sa sakripisyo nga iyang himuon. Except lang kung maghimo siya sa iyang sermon. Tanaw siya sa tao pero og kanang maghimo siya dito sa iyang kanang buluhaton isip pari pag-abot sa altar. Wala, di ka makita ang pari mong katawa. Ngano man? Ang mga santos kani abto samta magbisa maghilak nga naman makita nila si Kristo pag gunit sa tinapay makita nila si Kristo nag-antos so muna nga makita na itong traditional rite hilom kayo solemne kayo nga naman ang Kristong Hari na asa altar ang Kristong Hari gihalad isip dili madugoong sakripisyo ang Kristong Hari na adiha sa altar aron pagpanghimayad sa mga sala. Muna wa wala tawag anang dawatan ni Luther. Ipara niya ang tawag anang misa dili man pagpanghimayad sa sala. Kunili para niya ang misa celebration lang mo nagi-condemned siya sa Council of Trent. Muna karon ang may tamuron ang misa karong panahon na gipaila nga purely celebration. Good PM sir unsa man buhaton ang aron masubay sa tradisyon ang pagmisa simbahan kung ang pari karon maudyod ila na andan atong iampo na lang gyud atong iampo sa Dios nga unta mohatag ang Dios daghan unta tanga magampo ta santos nga rosaryo na pinaagi ni ining ato ang kalisdanan karon mo intervene ang mahal nga birhen eh usara gyud na ang kuan usara gyud na ang solusyon din ha mamahimong ang ato ang Santo Papa maulian ba? maulian. Musubay nito sa tradisyon sa pagtuo. Kaya pag musubay siya, maulian na ng tanan. Sundon niya itong gimando sa Birhen. Inabi gimando ang Birhen sa 1917. Na until na wala gituman. Muna hitaburon. Muna sige paimang no ang Birhen tungod kay ang ginahinay o patay karon mao ang pagtuo. Kini naa sa palibot karon pandemic kining tawag anang lino gera resulta na ang muna na siya ang kanang consequence ba sa nawala nga pagtuo sa mga tao ngadto sa Dios instead ang tao mo ilang ngadto sa Dios ang nahitabo ang tao karong panahon na nakigbatok siya ngadto sa Dios muna mga igalag maigsuon muna kinahanglan ta magbantay ngano man tungod kay nagingon ba nga ang atong kaaway walang na nasa gawas managiling atong programa ato aning isgutan ng mga pagtulunan na nasa gawas muhisgut po ta sa itong naapod sa sulod mabit ito nga makita na ito nga daghan kay mga issues na nasa sulod simbahan pero question nawala bang pagkabalaan simbahan wala nanong man kay ang mga badlungan katuloy mga membro bisan pare bisan obispo dili man ang founder may badlungan unlike sa mga laing sekta ang badlungan ang katod yung founder. Pero simbahan Katolika, mga membro mo na, mamatawin mo si Kristo nga ang gingarian sa Diyos, ang simbahan, sama sa usa ka pukot na yung mga maayong isda na api mga daotang isda. Pero di na ito pwede na tagaan itong conclusion to, kinaay daotang isda, daotan na buratanan. Di na pwede. Ano man, kinaagi magpabilin ng tarong o ganto nga mga tarong mo ito ang naghupot sa pagtuong Katolika na gitugyan sa atong Ginoong Jesucristo. Muna nga, kinahanglan kita tawag anang magbantay. Nga naman, tungod kay dili na tiaw ang panahon karon. Ang birhen na igimando sa 1917, na igisulti ang birhen sa 1917. O ang gisulti sa birhen, dili katong, kung sakuan pa ba nga, kanang kaaway sa gawas, sisiura na. O kanang mga isyo sa mga di katoliko, batok simbahan katolika, settled na na, humana na na, sila lang ang di ka move on. Ang kuyaw karon kini naa sulod ngano man liberalismo komunismo naa diri sulod muna ang mga tao karong panahon na aw mingon deg nga di man mo may makabuot na ko kay mo man di akong pagtuo dili na mo ingon na ng pagtuong katolika why makabuot na to mubuhat ang insakto pero naay makabuot na to kung mubuhat ang dautan mabato mapaniso ka magbuhat ang dautan magbuot ang gobyerno mingon di ka pwede magbuhat og dautan.
Mayo lang ang dapat imbuhaton. So ang ato ang rights, ang ato ang liberty, ma-enjoy lang na kung magbuhatag maayo na dili makasupak sa balaon, dili pod makasupak sa atong pagtuo. Pero karong panahon na, na ay tawag anang false liberty, false rights, na pwede na kang makapili og imong kaugalingong reliyon kay ikaw ni hari sa imong kaugalingon, dili na mauin taon. Wala ang mga irihis po, niingon po nga, kana mga leksikta, maluwas po na sila. Kanang mga di Katoliko, maluwas po na sila. Kanang di Katoliko, o kanang mga Muslim, pareho na ito nagpagtunag, ilatag matuod na Diyos. Unsa naman tamo, Father, oy? Sa una, sa Novus Ordo Defender pa ko, kapila ginabalik balik, extra ecclesiam nula salus, outside of this church, there is no salvation. Hindi lang kayo sa kapari ang duo sa kuwa na. Nga manguhit sa kuwa, sir. ayun na isulti, sir, kay musikita na nga itong mga igsuong ni Katoliko. Iman ka? Kasi may tabo na ako ng verso, kundi sila magyantag tinuod. Kami taon din, sir, giradyo mi sa isa ka sa FD, kay napag-iwanan daw mi sa panahon, nga nung Vatican 1 pa daw mi, na Vatican 2 naman daw, kailangan daw nato. Musabay sa panahon ka ito nga klase nga dipinsa, way tuntuo na. Kung mingon sila nga, Vatican 1 palang takaroon, di ala, tangtanga ng ilahang, giingon nga, outside of this church din sa salvation, kay gideclare na before ang Second Vatican Council. Dapat din na sila magamit og Biblia. Gideclared na before ang Second Vatican Council. Dapat din na sila mangurus, kay gideclared na before ang Second Vatican Council. So, buot ipasabot, ilar lang pag-justify sa mga butang sayop na ilaha ko nung gipatuo nga, muna ni Karun, dili pwede, oy. Hindi mong tamakan ang tradisyon sa pagtuo, ang simbahang katolika tradisyonal, dili modernist. Kisumala pa ni Papa Pio IX, ang modernism, mauna siya ang pinaka-great enemy sa atong ang simbahang katolika. Shoutout ko sa akong mga kauban ng mga traditional Catholics sa among community sa Mati City from Sir Garfield de Perez. Shoutout sa mga igsuon na to na naantaw din na na nagpailalom sa tawag ng traditional community diya sa Mati. Maayong gabi inyong tanan. Sir RJ, nga naman ang mga CFD sa Cebu, dili man mulaban sa traditional, mas ambot lang, sir? Na ako'y impaha, kasama to ako ang the limits of the papacy. Resulta na po na sa mga baruganan po sa mga obispo. Itong mga nataptan o ka ng di maayo ba? Di gusto traditional na misa. No. Pero katong mga Katoliko, yun, mga santos, higugma kayo ng traditional na misa. Ambot ni mga tawahan na nga, no? Saan man napagpagpaggang ana kung ang nasunod simbahan, ang liberalismo, ang komunismo, atong iampo ang atong Santo Papa nga siya ang making batok, ana. Good evening, sir RJ, from Sir John Solangon. Sir, mayang gabi eh. Huwag labinas na ng faithful, traditionalist faithful nga naas Cagayan, di Oro City. Maayo kayo maglilatin ang ubang sa FD apan kung traditional mass na gani isgutan, isa likway man na, mula gina'y problema. Mane ba, diha ka matingala? Kusog kayo magnilatin at tubangan sa mga di Katoliko. Pero tagatubang ito mga Katoliko nga nilatin po ng kinaon, ilang kalaban nun? Di ba, diferensyado? Makita niyo ba nga noon, saan man tao na sila? O yan, aba. So ang tinuod nato ng kaaway, kanilang nasa gawas, di Katoliko, bago lang gilinog din ni Jensen sa seno, kadali rasad, diri sa mga po, sir, mga po diri, gilinog po, bago lang. Hindi naman ako kagawas, wala, nag-ampo lang ko. Nag-ampo ko din na makita mo rin sa ato ang live stream. Nag-ampo ko kay, kuya na ba ni tawag ining natural calamity, kuya na. Okay, kita, responder man ta, nag-respondi man tag-sunog, na ubang pang mga kalamidad, wala nga, nag-aampo ta kanunay nga dili unta na mahitabo sa tua. Yeah, mangayo taog ka ng grasya sa mahal na birhin nga panalipdan paniining maong tanan. Regalo gyud sa tua si Bishop or Archbishop Marcel Febias
E kung walay Archbishop Marcel Lefebvre, hagbayrang nawani, hagbayrang nawala, hagbayrang nahanaw ang traditional rite. So, tungod ni Archbishop Marcel Lefebvre ug sa kaning mga pari sa Society of St. Pius X, muna ubang mga obispo na pugos na lang pagtugot sa mga pari sa Novus Ordo nga magmisa gamit ang traditional rite. Pag-abot ni Pope Benedict XVI, nahimo ang kining kuan. Kining nagpagawa siya og katong sa sumurong pontificum. Pagkaman, gibawi na po ni Pope Francis. Kung sa reason, anong gibawi niya? Ito magkipamati niya nga wala rin kung nagkahiusa. Kanya, mas grabe daw ang tawag anang feedbacks ba? Na parang halos daghan ang Katoliko nga mo adto sa traditional rite niya na wala na daw ko ni respeto dito sa Novus Ordo rite. Ya mo na, ingon nila, pariha. Diba? Ako ka nagdiferensya mo nang giingon sa birin nga maabot ng panahon nga ang irihiya, ang apostasya, magsugod gikan sa taas ngadto sa pinakaubos. Muna, bantay-bantay ta. Yung mga sala, sir, gidaot man nimo ang mga pari, wala ba ya? Tukar na biyong tinuod. Ang simbahang Katolika, nagsunod sa panabang kinaiyang Kristo nga tinuod ang isulti. Dili pwede nga di tinuod ang atong isulti. Gibi-ibi-ay pa mi sa FD, kunuhay sa radyo sa Dice of Mati, nagkutlog-kutlog teksto sa Biblia nga Latin, kay tungod daw ganahan daw may Latin, pero di daw may kasabot. Ha? Diba, naraano tabi? Nagkatawa na lang yun ko. Sir, kumusta karon lang ko nakita sa FB, sir? Sir Alan Mariscal. Okay. So, ano yung manggoda, Sir Garfield? Ang ilang mga una-una, tungkol kay gusto tag-Latin nga misa, ang ato na pong inistoryahan, Latin. Huwag gusto nagkasabot. Ang ato vernacular, pabili na, mo na itong inistoryahan. Pero pag-abot sa pagsimba, ang ato ang gamiton, katong lingwahe sa simbahan. Nganong man kay ang usa sa mga rason nganong ang simbahang Katolika nagmisa gamit ang pulong Latin, tungod kay pagpadayag ka na nga ang maong pari nga nagmisa is in communion with Rome. Na ikahiusahan sa Roma, na ikahiusahan sa Santo Papa. Karon almost more than 50 years na ang nilabay, naghahan ang tawag anang klase ng misa nga to makita karon. Na makita na ito, nga layo na ang Romanitas ba? Buti pasabot ang lakanang practice, buhat, nga gisugo o gimando sa Roma. Nga ka na nga Roma nga buhat akong ipasabot, katong Roma nga traditional from Christ to the apostles to the disciples hangtod karon. Dili ng neo-modernist Rome. Manang gingon ni Archbishop Marcel Lefebvre. So, muna nga, magkatawa ta, tama ang bitaw. Sa atong misa, gusto ta nga magnilatin. Nga naman tungod sa hinungdan, kinigamit ta sa pulong sa Santa Iglesia, pagpakig-istorya ngadto sa Diyos. Kung di man ta kasabot, ana, yes, di ta kasabot o kining tawag ining Latin, tungod kay ang ato ang gi-istorya ang Diyos man. So, no need nang musabot-sabot pa ka. Pero, naman tayo misal muna ato ang makuan, ato ang masabtan tungod sa mga translation nga naa sa misal. Ang pari pag muatubang dito sa altar, ang iyang ipamulong katong pulong sa simbahan. Kay dito biya sa cross, tulo biya kabuok, lingwahe lang ang gipaula ang dugo dito. Latin, Griego o Hinebreo. Walay Bisaya, walay Iningles, walay Inilocano, walay Inilunggo, o guban pa. Tulo lang ikabuok. Muna ang simbahan mo gamit diha sa santos ka sakripisyo sa misa, mo gamit sa pulong o pinulungan na Latin. So, muna nga, dako kay diferensya kung kalaban ka na, ayaw, uy, dili ka, mahulog nga hilaw ka nga pagkatoliko kung kalabano ni mo ng lingwahe sa misa. Nung naman sila nga, ang gigamit ni ganang Jesucristo, kuan man to, Hinebreo man to ang gigamit ni Kristo. So pwede di ay, oh, ano, pag Hinebreo, di mo di ay. Ano, bilis sa iya, manan yung gigamit o ginenglis. Di ba? Kami din ni sa Barilo Cebu, nalipay ka ayumi, grasya kay niabot sa ang lugar, ang mga pari sa SSPX na naghatag ka na mo sa mga sakramento, sa walay ko kahadlok, bisan pa sa panahon karon.
Okay? Salamat ni Father Gregory Noronha, ang pari sa SPS na nag-atiman ka na mo din he, sa paghatag og mga sakramento na. Di ginaintaw na sila mga hadlok. Dari lang, sa mua, katong pagsugod sa pandemya, Father Tim Pfeiffer, mapun na sinyo na Sir Ramil na Binaro. Same kang Father Tim din he. Di yun na mahadlok, di yun mutago. Di na mahadlok kung mataptag COVID. Muna, sa gikan atong pagkanang isikyo din sa mua, pagsugod yun, stricto kayo. Walay laing pare ang naglaroy-laroy sa kasada, nagbitbit sa Santissimo Sacramento, kanarang mga pare sa Society of St. Pius X. Din sa Davao, ha? Nag-prosesyon mo, uman po mi. Puro man may frontliners, responders man. So, giprosesyon na mong mahal nga birin, giprosesyon na mo ang kining kwan, kining Santissimo Sacramento. Yan karoon, namun na po nang ibalik. Mag-prosesyon mi siguro, mga twice a month. Ang mga paningkamuta na, ngita mo sa kanan, kaya may nalang ba, at least ang mga tao nga kalimot na Ginoo, kalimot na mahal nga birhin, may pahinumduman ba? One way of kung na nato, one way of teaching na nato sa ilaha. Di man tayo makatulog ingon ani nga magka-istorya ta, so pinaagi na lang anak nga magprosesyon, isuroy ang imahin sa mahal nga birhin sa tibuok, asa ta maabot. Ato nang himuon. Ya, salamat kayo sa mga tao nga nagasuporta sa itong programa kanunay. Ilabi na ka itong mga tao nga naghatag nato o mga physical nga support sa itong camera, lights, V8, microphone, o uban pa. Thank you kayo. O sa mga tao nga naghatag na itong financial support na magkatabang po sa ito, ah, thank you kayo. Nga, until now, nagadawat gyapon kami sa inyo hang suporta, unta tawag anang dili mo magpanuko. Kamu paambit po usab sa inyong mga grasa kaya para makatabang po usab kamo kita sa ato ang misyon sa pagpalapdag may tungod sa pagtuo alang sa gustong mo hatag or mo suporta financially pwede nyo yung ihulog yung inyong financial nga tabang sa 0995611275 0995611275 sa tong GCash account niya. Ayaw mong kalimot sa pag-like and share and follow sa tong Facebook page The Lay Catholic Apologist International o sa ato ang YouTube channel The Lay Catholic Apologist International Official o ang RJ Seno II.tv. Pagka-sends sa Diocese of Matinga, musuluray ang mga FSSPX nga. Pagka-sends sa Diocese of Matinga, musuluray ang FSSPX nga pari. Nag-offer dayon ang diocese sa mga member sa TLM Society sa Diocese of Matinga kada Domingo na daw ang TLM. Unya, mga dagkong, saan siya? Mga dagong piyesta o niya sa katedral nagyod daw ang misa o uban pa o nindot o mauhon at least na-trigger sila nga ibalik ng traditional rite tungod sa SSPX. Diba? At least nahinay sila. O niya, maupo ng panahon na nga mapildi sa umaabot ang mga modernist. Kaya tumulting mo sa mga modernist, wala on mga traditional rite. So ang ilang, ang himuon karon nila yan na po, mapugos mo yun sila, mo ng kas-a lang sa isa kasimana napayuban ng kas-a sa usa ka buwan. Ang uban ng gigewa gyud bisag kausa sa isa ka buwan wa gyud. So at least sa inyo ha bro, naa pa musugot ang obispo pero dili tanang diocese dire sa Pilipinas ni sugot og ingon ana. Pero sa tua manaaman ang sumurong pontificum o wala katungdanan sa mga pari nga magmisa gamit ang traditional rite kay never og never na nahitabo nga gi-abrogate or gitanggal or gipawalang bisa na sa ato ang simbahan. Mayang gabi kang Sir J. Larraga Espinosa. Okay? So niabot naman kong 1 hour. So mga igala may son, lami punta kay Padayon. So pero di ko gusto nga mamahimo nga kuan. Ang pangutana na sir kung masustain ba mo po lagi na. Maugi po na ikuan, maugi na yung problema kung masustain ba. Pero pag naapa, naipari sa SSPX, ah, masustain gina. Ah, masustain na kung naipari sa SSPX. Okay? So, lahi po na kayo pa na yun, pero nakapsa naman ko sa panahon. Ugma po, maningkamot tayo. 28 naman di ugma, no? So, makagamit na ko sa kuang StreamYard. Pero kung ugma, kay basi gumabisi ko, kay nami kanang container van na muabot. Kinahanglan na ko i-monitor. So, muna possible nga katong recorded videos ang ato ang i-post by tomorrow. Pero maningkamot ko nga tawag anang maka-live stream. Kaya muna nga ito ang ginasaad kanunay.
Brad Badong Nadal, ingon pa niya, tira birada Brad. Tirahon yun ang mali. Di gid pwedeng ha, tabunan ng mali, tirahon yun ang mali. Okay, so, may punta kay padayon, pero dilagi ko gusto nga mamahimong sama sa anghel nga ito magpako, nga way kaong kaon, way inom-inom, magtubig. Yan nahimo lang anghel, paggawas kwarto, kaya nagtuon, tulog kaan, nagtulog kagabi. Sa kwarto, gamit ang notebook, papel, lapis o mga Biblia niya paggawas ang hil na. So, di ko gusto ana. So, kinananta mo kaon. Kinananta mo ni hapon. So, muna, kaya ito magisudan sa pag-ampo at upo kining tapuson pinaagi sa pag-ampo. Kinananta ng palihog sa ngalan sa mahan o sa ana o sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanampon nga walay sala, ikaw po kami nga bidangop kanimo, ug ang tanang mga wala bidangop kanimo, ilabi na ang mga mason, amang itugyan, nganha kanimo. Sa ngalan sa mahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Di ka nalaman sa kadabang operas sa TV, Apulia, Ipsidan, sa Lay Catholic, Apologies International, sa kumang kaubanan sa LCA, Sir Mario Dumapia, Sir Alejandro Saang, Sir Julius Bisaya, Sir Ronski Rojas, o gubay mga pangkaubanan sa LCA, o sa tanang traditionalist faithful nga giatiman sa Society of Saint Pasaten, kininyong ubos nga lagat o gisun sa pagtong katoliko, Sir RJ Seno, temporaryong manamilat ka ninyo, o kita-kita tumapuhon, o gagumiingon, iklasam servire, et fidem, katolikam defenderi, mayong nga gabi, yung tanan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.